Maayong adlaw sa tanan, higalag igsuon, kumusta? Gibati ba nimo ang tumang kakulba, kakuyaw? Kay duna kay usa ka suod nga higala nga imong naila-ila. Punya gitunglo ka higalag igsuon, giingnan ka nga mayrag maaksidente kas kadalanan, mayrag motaliwan ka nining kalibutana, mayrag mapaakan kag iro or etc. higalag igsuon. And then nakuyawan ka higalag igsuon. In Book of Proverbs chapter 26 verse 2 higalag igsuon, imong masayran kung ang tunglo makadulot ba. Ang tunglo nga walay gipasikaran dili makadulot higalag igsuon. Sama ra na siya sa mga langgam nga sayaw nga mosaylo lamang. Ayaw kakulba or kakuyaw higalag igsuon. Una sa tanan, ang taong nagtunglo nimo dili maoy tag-iya sa imong kinabuhi. Ang tag-iya sa imong kinabuhi mao ang Dios. Ug ang tunglo usab higalag igsuon dili makadulot sa mga taong nakaangko na og kaluwasan, sa mga taong nahimong anak sa Dios.